ikaw, o Diyos o Hari ko. Kung daigin ko ngalan, hangtod sa kahangturan, matagadlaw daigon ko ikaw. Kung himayaon ko ang ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manunuyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo manunuyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamat kanimo Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong butong mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiya sila mahitungod sa imong